Karon adlaw sa Lunes sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Unsa may atong gilauman nga makaplagan sa higayon nga mangita kita kang Hesus? Nagpaabot ba kita nga makakitag mga timailhan ug mga katingalahan? Naglaom ba kita nga ang Dios maghanay sa atong kinabuhi ug magtabang kanato sa pagpangitag kahulugan? Nangita ba kita sa Ginoo tungod kay nahigugma kita kaniya ug nangandoy nga makig-uban kaniya? Ang atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi napuno og mga butang nga nangangkon nga maoy magdala kanato og kalipay. Ang mga pagmantala alang niining mga butanga anaa bisan asa diha sa telebisyon ug sa radyo, sa internet, diha sa mga pamantalaan ug sa mga periodiko, diha sa inyong email inbox ug bisan sa inyong mga telepono. Gibumbahan kitag mga mensahe nga gituyo aron bation nato ang pagkawalay katagbawan sa atong pagpuyo sa ingon ug sa pagdani kanato nga sa atong pagpalit sa ilang gisugyot mahimong arang-arang ang tanan. Apan ang ebanghelyo mitanyag og lahi nga mensahe. Ang mga butang lumalabay dili gayud magdala kanatog katumanan ug kalipay nga atong gipangita. Ang kalipay ug ang katumanan nga mulungtad nagagikan sa pagtuo diha sa Dios nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Pamalandong. Nakaamgo ba ako nga ang Dios maoy bugtong tubag sa tanan nga akong gipangandoy sa kinabuhi? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan atubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga tawong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tawo aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini, nagubot ang mga tawo ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawng hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang nawong nahisama sa nawong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigom ug magtabi batok kanako, ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay, sila ang akong mga magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil.
Gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gitubag. Tudloi ako sa imong mga kasuguan. Himua nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kuhaa gikan kanako ang dalan sa kabakakan ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nagikan nga sila ra. Hinuon, didtoy ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tawo nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalan-on nga madunot, kundili sa kalan-on nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalan-una ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon." Busa gipangutana nila siya, "Unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios?" Si Jesus mitubag, "Kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga mutuo kamo sa iyang gipadala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.